Mangutana ko unsay kahulugan sa Lenten season or panahon sa Kwaresma. Kinsay maka-explain dire? Tagaan ako o 300. Sige nga rin. Sige na. Di kumutuhan na. Kaya gamay pa kayo ng bata. Kinsa man diya maka-explain Lenten season or panahon sa Kwaresma. Wala. Forfeit na, forfeit. Ang Lenten season, Kwaresma, 40 ni kaadlaw. Muna ipasabot na 40 kaadlaw, diin kita mamalandong sa pagantos o kamatayon ni Kristo. Gisunod na, gipattern na siya sa 40 kaadlaw nga si Kristo nag-ampo, nagpuasa dito sa disyerto, paghuman ginyag kadawat sa bunyag ni Juan. Katong iyang bunyag nga nadawat ni San Juan, isip signal to nga siya musugod na sa iyang public ministry. Nya 40 to kaadlaw nga nag-ampo siya, wa siya mukaon, wa moinom, mao to nga dito siya sa disyerto, nya gitintal siya siyawa, nya nakabuntog siya sa tentasyon siyawa. So ato nang pamalandungan. Karon unsaon man pag-ihap ang 40 kaadlaw? Kano sa magsugod? Ash Wednesday hangtod ugma. Hantod Bernie Santo. So, ang pag-compute, Miyerkules sa Badlis, hangtod sa Miyerkules Santo. Nakaron, ang atong ipamalandungan, ang kasakit o kamatayon ni Kristo. Ang pangutana, ngano man nga ang Ginoo, nga maos Kristo, nag-antos man og namatay dinhis kalibutan. Tua man ta siya sa langit nagpuyo, ngano magyod nga ni anhi magid siya sa kalibutan aron mag-antos og mamatay. Sige, mosoroy ko. Inig-ana na ko sa microphone, tubag mo ha. Nya, di mo mutubag, maimpirno mo. Nyag mutubag mo, langit. Sige. Ready? Basta inig-ana sa microphone, tubag dayon. Ang sa to'y pangutana, ngano man nga si Kristo nga nagpuyog langit, ni anhi magyos kalibutan aron mag-antos og mamatay. At dito namatay siya sa langit. Nagtubo sa kanang mga sala sa mga katawhan pada. Pagtubos sa sala sa mga katawhan. Sige. Ito siya, Father, pagtubos sa, pagluwas sa sala sa mga tao. Iya lang giilisan, pagluwas niya. Dito ato pikas pagtubos. Di ay ni volunteer. Kani, di na gini maimpirno. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Mura din siya Catholic faith defender. For God so loved the world. Sige. Galingiw-lingiw Maugya po na akong tubag, Dre. Niyari siya sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Sige, pangupya. Kabrad. Aron mapasiguli ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Kani siya muranig obispo, no? Theologian. Di rin na nagputi ay. Karing na nagputi, unahon sa datong gablo.
Tungod sa iyang paghigugma sa mga tao, niari sa kalibutan para pagluwas sa atong sala. Diin kita nga naagid sa kalibutan. So ang niya sa kalibutan, iyang giluwas kay mga sadaan. O yun ka, Brad? Oh. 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 O? Nga naman. Dili ma-install, basta dili mo tubag. Nakalimot na kayo. Kalimot. Tub sabad. Para malos ang katawan kay ito saya pagigugma sa ato. Suko makignaong na ko rin yung mga kanan. Aron ko no pagluwas sa katawan kay sa to naigugma mo siya nato. O anak. Sige. Atong pakpakan ang tanan nga ni tubag. Yes. So katong tanan ni tubag, sakto to inyong tubag, pwede na mo mga matay. Kay doon na mo ipunto sa langit. Pero para nako ang sakto yung tubag nganong si Kristo pag anhis kalibutan nagantos og namatay tungod sa yawa. Kay ang yawa nias kalibutan. Naaros tupad ninyo. Naaron ang yawa. Unya, ang yawa, gikan man na sa langit. Yawa ba? Sa dito pa na siya sa langit, ang iyang anak si Lucifer. Ang tigdala sa kahayag. The bearer of light. Lucifer. Lucis, light. Nya karon tungod lagi kay ni sikat siya kay kaning magdas kahayag sikat man gina kay suna kay kahayag mabitan na inig Pasko pag kidlap-kidlap kina mga suga kay nindot yung kay tanaw ng hayag nisaka ang iyang garbo nya kay kanang mga anghel ang tawag na nila servants of God. Wa gina sila laing trabaho, magsige ra ginagsunod unsay isugo sa Ginoo. Di gyud mus wa gyud single nga supak ba. Pero doon naman sila gihatag sa Ginoo matud pas mga theologians nga one moment of freedom. Ang mga anghel ba gitagaan sila one moment of freedom. Kitang mga tao din hayahay kita, nga naman, gitagaan tag infinite freedom. Kakuha mo? Nindot kita kay gana, kanang infinite freedom ba? Samtang buhi patap, sige kitag exercise o freedom. Pero ang mga anghel, kay kuyog man sila sa Ginoo, usara ka moment of exercising freedom. Gi-avail ni sa yawa. Iyan ang gipahimuslan og niingon siya sugod karon din ako motuman sa Ginoo kay pariha rami I will make my own kingdom. Amo to yang king ng Ginoo din ako motuman nimo. Ang Ginoo din naman ka motuman ako kuhaon ko ng kahayag nga naa nimo kay ako na nya ilisan ko na og kangit-ngit. Mao na ang yawa or si Satanas gitawag og prinsipe sa kangit-ngit. Si Lucifer prinsipe sa kahayag. Kay karon kamo og kamo pay tuas lugar ni Lucifer. Saman musugot mong mahimo mong yawa o dili?
Kinsay musugot nga mahimong yawa ta sa kamot. Awa. Very good. Unya, tungod kay di man siya musugot nga mahimong yawa, niingon si Lucifer, di ko musugot nga kuhaan ko ni muskahayag. Ipaglalaban ni nako. Maotong naka-influensya po siya mga 1/10 kunos mga anghel dito sa langit ug nakigubat sila. Oh, ni ana din hisa, namoy cellphone dia. Namoy cellphone. Oh, tanawa. Revelation chapter 12 verses 7 hangtod sa sunod. Revelation 12 verses 7 to dapitang 7 to 12. Kinsay lektor dia, basaha diri be, lektor. Na, sige na, doon nga rin, lektor. Diyam sa Bible dire. Nga kamo daw ban sunod lang mo. Be nga rin, lektor be. Why lektor? Lektor. Ari na. Oh, para na. Kadugay. Ako pa'y lektor, mag-ilog oy, mag-ilog kitag basa. Oh, sige dire. Lektor. Gagmay lagi ha. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini ug gipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambok ang dakong dragon ang karaang bitin nga ginganlag yawa o Satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya nadungog ko ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayud sa Dios ang iyang gahom, ingon nga hari o gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad. Kayang tigsumbong nga nagbarog atubangan sa Dios ug nagsumbong sa atong kaigsuunan adlaw ug gabi gihinginla na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsunan ang yawa pinaagi sa dugo sa nating karnero ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila. Wala nila ihikaw ang ilang kinabuhi bisan sa kamatayon. Busa paglipay kamo kalangitan ug kamong tanan nga nagpuyo. Nga nagpuyo diha. Apan alaot ang yuta ug ang dagat. Kay mikunsad kaninyo ang yawa nga suko kayo kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Sige, salamat, Ter. So mo to, naggubat dito, niya, nabuntog ang yawa, gilabay din sa yuta. So, paglipay, matod pa, kamong naas langit, pero alaot kamong niya sa yuta. Kay naan ninyo ang yawa, nga nagpangusmos kalagot. So, ang una nilang duwa, dito sa langit, pildi ang yawa. Nga naman, home court man tos Ginoo. Home court ba? Pildi de kag home court, panagsara kayo. Amaw to, pagkapildi si yawa, naghimo ang Ginoo og tao. Diin gibutang sa tao. Diin gibutang sa yawa ang tao. Ang unang tao, dito sa paraiso, Garden of Eden. Ingong yawa, pildi man ko das langit, kanang tao nga imong gibuhat, anhaon ko na. So, rematch to. Home court man gyapon tos Ginoo, pero dili gid to kuan. Home court advantage lang kay ang paraiso hinimo tos Ginoo. Nya si Adan ug si Eva liwat mas Ginoo, image and likeness of God, way kamatayon.
Way kamatayon. Nya suod kay sa Ginoo. Magkita-kita po sila sa Ginoo. Inigadto sa Ginoo's garden, kita sila. So suod kay sa Ginoo, ingong yawa, be, kani mo'y akong atakihon. Sos giadto niya sa paraiso. Gitintal niya ang unang tao, si Adan og si Iba. Saman, ni daog ang yawa o pilde? Daog ang yawa, ingong yawa, yes, nawagtang intaos paraiso ang si Adan og si Iba. Unya imbis nga wa sila kamatayon, mamatay na sila. Imbis nga dili raon tato sila maghago og anang sana tikad sa yuta, wa na magpato na sa singot, aron lang gyud mabuhi. Pildi ang representative sa Ginoo. So dito sa langit, pag humas away, ang score 1 sa langit, 0 ang yawa. Pag abot sa paraiso, 1-1. 1-1. Yan na ang ginagitawag og rubber match. Best of 3 man. Ang duwa nila, best of 3. 1-1 na. So kani, final game. Ingong yawa. Pildi man ko diya sa imong home court. Karon ang kalibutan, home court naman ni nako. Ngari. Stingan na to. Ingon ning Ginoo, kana ra di ay. Sige. Anha ta magduwa sa imong home court kisa may player. Siya akong anak. Akong anak mo'y player. Kamo'y sangka. Ingyawa. Sige. Testing di ba? Pildihon ko na. Pildi magin ako dito sa paraiso. Labaw na gini siyuta. So ang player, si Maria o si Jesus versus yawa o iyang mga anghel. Nya, ang sa'yo resulta? Nidaog? Kisa may nidaog? May siguro. Kisa nidaog? Si? Unsay timailhan nga nidaog? Pagkabanhaw? Kisa may namatay o sa gubat, ang mamatay mo'y daog o pilde? Sa gubat ba? Gubat man eh. Ang namatay mo'y napilde o ni daog? Pilde. Pilde. So, knockout. Knockout. Pero, wa man madayon ni bangon man. Pagbangon, wa na gyud kapilding yawa. Kay wa na'y gahom ang kamatayon sa nabanhaw nga Ginoo. So, nindot kay ilang duwa, dis kalibutan. Kaya nga naman, murag ni daog ang yawa, nya pildi di ay. Nganong murag magsiyag ni daog? Kay bisag unsay gustong buhaton sa yawa, nahitabo sa lawas ni Jesus. Pag ingo si yawa, kinahanglan nga ig-anhin nimo sa kalibutan, di ka matao sa tiyan sa imong mama, ako kang ipapatay samtang napastiyan sa imong mama. Sa may gibuhat si yawa, iyang gitintal si Jose nga mahiubos ni Maria kay namabdos nga wapan niya hikapa. Mo to si Jose nagplano nga mubiya ni Maria og nadayon pa to. Ang saban, si yawa may gasulti atong Jose, oy Jose, nabuang ka, mga sawa ka ng bayhana, mabdos na manadaan, tuo ka na ngagikan na sa Espiritu Santo, oy, gilumluma na si Maria glain, oy, naunhan ka. Nga si Jose in taon nga buutan kayo, matod pas Bible, nagplano na lang nga mubiya ni Maria sa hilom. Aksyon na tato siya kada si yawa, ada tong yawa, ini, kay nanlahos patog kabiya, si Maria way bana, inigborot sa tiyan, batuon to siya hangtod mamatay, dili matao si Jesus, so dili matuman ang plano nga matao ang Mesiyas. Adto ra tatustiyan mamatay. Sos ang anghel kay gubat lagi gipadasad ang anghel nga si Gabriel, si Jose natog giyog-yog sa anghel. Oy Jose, ay binuang diha.
balik katong Maria kay sugo nas Ginoo. Pagbuot nas Ginoo, unsa man ka? Sulugoon ka sa Ginoo, dili. Ana mo sa susi, sulugoon ka. Balik ka to. Balik sa susi, ingong yawa. Agoy, animal, ni balik man. Sige. Wa mabuntog, pero thrilling na indua ba? Ingon ding yawa. Usara may daogan. Basta masuko lag ka usa. Either si Maria or si Jesus. Basta masuko lag ka usa, pildi na. Sino nga na? Or basta makasa lang bisag gamay, huna-huna, pulong, or buhat, pildi na. Dito dayos, yawa pagbati na ni Maria, nangitag balay nga kasakan, susigi man lang balibad. Why bakante? Kana bang i-reject ba? Kamo og i-reject mo, inig pangayo ni mong hinabang, why kwarta? Pakauwa ka, buanga ka. Unsa imong bation? Sakitan. Nya labi na gid ang imong gituktok, imong igsuon nga dako kay bay. Nakadahay 100 nang kay ako untang ipalit og Bayo G6. Wa ko'y kwarta, balang mga matay mo diha. Unsa imong isulti? May ratag masunog mo. So, og di na nimo masulti sa imong unahon naong sa burusag unsa. Makaana lang tos Maria, pildi. Pero sa may gibuhat ni Maria, bisag gabati na hilom kay Maria, antos, dawat lang, dawat. Sus gidaman ni Jose hinoon dito naman Ginoos balay baka ni ingo masusi dinhilang panganak Maria. Kamong mga asawa, dadon mo sa inyong bana ngadtos ads baboy adto mo paanakon. Unsa inyong isulti? Animal kang banaha ka, pangita dito balay nayabag ka. Ani ko nimo pa ana unta tos Maria? Siya na lang kani ko nimo paanakon ani naunsa man ka? Pero si Maria, wa ragyod pag-ingon ni Jose, dinhilang anak Maria kay sao magyong pamanta dawata dito. Sige Jose, anak lang sa siya dito. Gitongtong pagid ang bata sa kanang kananan sa hayop. Kamo inyong anak, bagong anak, kakita ka nga gitongtong. Uy Jose, ay nagibutang diha. Uy, naunsa ka diha? Maunsa ng bata, ma-infected na. Wa gireklamo si Maria. Di sugot lang. Awa gyud ka sa nya. Masunod mo, ni Maria. Mga naong ninyo, reklamador ka na. Kinsa dinhing asawaha, nga wa gyud kasuway, reklamos, bana, sukad, pagkasal ninyo, hangtod karon ta sa kamot. Tanawa, mga yawanon mong tanan, napildi mo si yawa. Wana, ingong yawa, yay, mura pildi man ko sa dua. Ngita pagitaglain. Pagkadako-dako na ni Jesus, sulsulan si Yawa si Herodes. Nangita na si Herodes sa bata. Kay putla na sliog. Nangatog in taon si Jose o si Maria. Pagka alas 12 sa gabi, gipukaw sa anghel si Jose. Jose, dad-a ang bata o ang inahan sa bata, panglakaw mo karon dayon ngadto sa Ehipto tumang gabi. Ikaw asawa, gamay pa kayo, ikaw mama kas bata, gamay pa kayo imong bata, pukawon kas imong bana, day manglakaw ta. Hibaw mo kung say pilay gilayon anang Jerusalem ngadto sa Ehipto? Hibaw mo? Tanawas Google. I-search niya Google, niya i-type distance from Jerusalem to Egypt. Sige. May na lang na, magamit ng inyong cellphone sa tinarong bang. Sige ramog tanaw ng TikTok, kanang paputis naong, kanang pakon sa diya, pakilay, ay lang na. Porn, tanaw-tanaw ng porn. Sige na, i-click. Distance from Jerusalem to Egypt. Right. Pila? Ha? 690
696 kilometers. Mura man nag-Cebu to Manila. Nya gilakaw na nila practically. Gilakaw alas 12 gabi isugod lakaw. Ambot pila ka adlaw nilang lakaw ngadto sa wa tingali to kaabot yung ginana kay basig middle of Egypt na northern raman to sa Egypt. Ibutang talang mga 500 kilometers. 40 na ng layo. Cebu gani, Bantayan, Midilin, ngadto Santander. Pila ra na? Ha? 120? Di sa tingali, murag sobra. Midilin, kaya gikan din ngadto sa Midilin, mga 120 man. Agi ka syudad. Nya kutob Santander, so ibutang talag 300. Layo pa ang ilang gilakaw. Nya desierto. Pero si Maria, wa gyud mo reklamo ni Jose. Pag ingong Jose mamango na ta kay manglakaw, lakaw lang sa Maria, sunod lagi siya kung unsay gisulti. Wa gyud maingon si Maria, pag sure diha joy, karon yung orasa, di na lang kita kahuwat og mas buntag. Nya gisayunan ka naglakaw dito, nya magdapat aning manghipo sa koy. Ana, wa gyud ditso gyud. Mao na sakto gina si San Pablo. Mga asawa, sundag yun ang inyong bana sa tanang higayon. Ayaw yun mo supak-supak. Wa man moingon si Maria nga, Jo, siguro ka nagiingnan ka sa Ginoo? Kay ako baya, asawa bi ako sa Espiritu Santo. Wa man ko sultihi? Ikaw na no'y gisultihan? Wa, kay bana man niya, sunod Diyos Maria. Nidaog ang yawa. Pelde yapon. Si Maria, so far, si Maria pa'y actor. Saan actor. Kay si Jesus ramag si Maria, mo'y way buling sa sala. So si Maria, mo'y unang nakigharong sa yawa. Sa Book of Genesis, niingon dito sa Genesis 3 verse, wa ko kay bao, 15. Genesis 3 verse 15, niingon ang yawa, sukad karon ikaw babay ang imong kaliwat ug ang kaliwat sa bitin, mag-away hangtod sa kahangturan, imong yatakan ang iyang ulo, iyasang pahiton ang imong tikod. So si Maria mo'y unang nakig-away niya. Sa Book of Revelation sad, before atong gibasa nga nagubat sa langit, giingon sa dito nga ang dragon nag-atang sa babae nga hapit na mo anak, kay iyang patyon ang bata inigawas, patyon sa niya ang inahan. So si Maria mo'y unang nakig-away. Di ba ang kaning himungaan, magloob sa piso, basta naay mo atake, kinsa may unang mo atubang sa kaaway, ang inahan gyud. Muna kamong mga inahan, kamo gyud pakig-away siyawa para dili mayawaan inyong mga anak. Ang nakaapan lang sa mga inahan karon, mga yawanon. Magsigig pamalikas, magsigig yaw-yaw, magsigig pamoyboy sa mga bata. Na siya. O gibuntog ni Maria, ingon dayong yawa, sagdi lang, inig kadako. Sus, ni dako-dako naman si Jesus. 12 anyos. Gilipat-lipat si yawa, nagpabilin dito sa templo, wa mananghid. Wa mananghid. Tulo ka adlaw nga pangita nila ni Maria ni Jose, nakitaan dito sa templo. Pag abot ni Maria dito sa templo, gisulsulan dayon siya siyawa, kasabi ng imong anak, wa na'y batasan, 12 pa'y edad, kat-o nagdi mananghid. Si Maria, wa patintal, ang iyang sinultihan, aghop kayo, dong, nganong imo maning gibuhat namo, wa baka masayod nga ako o ang imong amahan na balakang nangita kanimo. Unsa may tubag ni Jesus? Nganong nangita man mo nako, wa ba mo masayod nganhimang ko sa balay sa akong amahan? Unsa man ang pagkatubaga? Nindot o di kayo nindot? Murag di kayo nindot. Kay wa gani mo ingon si Jesus, sorry maha, sorry pa, nga wa ko kapananghid.
Gilecture na noon sila, ngano nangita pa mamunako? Nganhi man jud kus balay, wa ba mo mahibaw? Ano pa yun? Nganhi man kus balay sa kong amahan, murag may pagka sakit-sakit. Unsa man gi normal reaction sa ginikanan kung mutubag-tubag ang anak? Kusnoton, buong ko doon, labi nag-12. Primero, warningan mo na, ha? May tinubagan mo? Usab ron. Si Maria, ngayon kinita mo yung usab ron. Kay matod pas Bible, wa kasabot si Maria o si Jose sa sinultihan ni Jesus. Pero sa may gibuhat ni Maria, nihilom. Wa na mutubag. Iyang gitipigan ang tanan, so siyang kasing-kasing. Nakasa. Wa, kay nihilo man. Una, kamong ginikanan o gusto gyud mong maliwat ni Maria, ang una gyung buhaton ay gyud mong tubag-tubag sa inyong anak. Mao ginay first. Kay magsugod kay mong tubag-tubag sa inyong anak, mayawaan gyud mo. Mayawaan. Mao na, wa gyud mayawais Maria, wa man magtubag-tubag sa anak, nihilom raman. Na, nya si Jesus, unsa man siya gihitbuhat, aron di mayawaan, nisunod siya ni Maria ug nagmasinugtanon kanila, isip iyang ginikanan. Perting buntuga si yawa, ingong yawa, ay, pildig yapon ko dahi. Ngita siya laing pagi, isa inig kadako na yun, musugod maginig sangyaw-sangyaw. Pagsugod nagsangyaw ni Jesus, dito palangganis desierto, nagpuasa si Jesus og 40 ka adlaw, 40 ka gabi, sugdan dayo siyawa og tintal, katubang temptations in the desert. Ang sabi ni tabo, nidaog ang yawa o pilde? Pilde yapon, lingo-lingo yawa, yung yawa. Di ay daghan di ay Judas, di ay pangulos mga pare, di ay mga parisiyo, sulsulan ko ni, aron gyud bisag usalang gyud kasa, pilde magini si Jesus. Mao na to nga gibudhian siya ni Judas. Nya sa wapa magbudhi si Judas, gasigig pangawat nga dito sa ilang kwarta. Kawatan si Judas, nya nahimo pagi siyang usa sa mga 12 ka apostoles. Og si Jesus, kay Jesus nasayod man ana, naglagot ba si Jesus ni Judas? Giilisan ba si Judas? Wa ilisi. Pasabot, si Jesus wa mabuntog sa yawa, kay ang kawatan iyang gihigugma. Ay kamo, mahigugma mo kawatan? Dili. Patay mo si yawa, kuha mo. Si Jesus wa gyud makuha si yawa, gihigugma yang kawatan, wa ilisi. Mo na dunay sugo si Jesus nga nag-ingon, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kanagbawian. Sugo na ni Jesus. Lingi ay mong tupad. Na mahigugma na tagkawatan na. Tingnan ba? Mahigugma na tagkawatan. Lagi. Kaya usahay ra ba ang mga awat? Kamo mga bana? Ang mga awat sa inyong kwarta, kanal sa inyong asawa. Mga buangon kayo na. Ako'y asawa. Pero usahay, mangunay nagpangawat. Nya kamo sa mga asawa, ay mo kumpiyansa na inyong bana. Magkawatan sana. Nya kamo sa mga ginikanan, ang maunay kawat sa inyong kwarta, kana inyong mga anak. Karon porti na kuno daghanang kawatan mga anak ay tungod na ng cellphone ba, tungod na ng computer games, may na kay mangawat kuno mga bata. Higugma agid ng kawatan. Kay diha wa mapildi si Kristo, ingong yawa, di ka mapildi. Pildi mo siya, katapusang baraha, ipabaligya ti kang Judas, unya sakiton kag maayo, hangtod malansang sa cross, siyaro, di jud ka kasuko, bisag kausa lang. Mo to, gidakop si Jesus, gikulata, giludan ang naong, gitaparos, gihubuan, hangtod yun nalansang sa cross.
Nabuntog? Wa. Nabuntog. Nalansang man sa cross. Pero wa gyud kasa. Unsa may gigamit ni Hesus? Unsa iyang gigamit? Ha? Gamitan niya pasaylo. Mao tong pagkalansang niya sa cross, ang gaunagid niyang gisulti, amahan ko, pasayloas sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Di gyud ka kasahan na, panalitan, asawa ka, nya mangabit imong bana, igor kang maingon, pasayloas siya Ginoo, kay wa masayod sa iyang gibuhat. Wala kaysa. Kung nangimo sang asawa, mangabit, pasayloa siya Ginoo, kay wa masayod sa iyang gibuhat. Wala. Imong anak ni suyok, pasayloa siya Ginoo, kay wa masayod siyang gibuhat. Ninduta no? Nya mo ana mo. Anak dili. Way klaro. Nakaron, unsa may atong role, mao na ni siya ang gitawag og nidaog naman si Kristo sa kalibutan. Ang sugo ni Kristo nato ningon sad siya, buntuga ninyo ang kalibutan. Ako nang gibuntog ang kalibutan, buntuga ninyo ang kalibutan. Nya unsa ang pagbuntog? Ingos Kristo, I am the way. Ako ang dalan. Ako ang paagi sa pagbuntog sa kalibutan. Ang Yawa, nabuntog naman niya si Adan o si Iba. Wa niya mabuntog si Maria o si Jesus. Sa una, ang mga tao, pagkabuntog ni Adan o ni Iba sa Yawa, di kasud og langit. Ang tanan, pulos gyud adtos impierno. Pero pagkabuntog na sa Yawa, katong nabanhaw na si Jesus, pagkabuntog sa Yawa, naabli ang daan sa langit. Karon, abli na ang daan sa langit. So ang gibuhat ro si Yawa, kay nabuntog naman siya, nabalik man gyud og nanamay agianan pa dong sa langit. Ang gibuhat nala si Yawa, iya na lang tang danihon nga dili ta musubay sa daan sa langit, adto ta musubay sa iyang daan padong sa impierno. Mura na ron siya nagnegosyo. Dili naman ko kabuntog sa Ginoo, kanina lang mga hinimos Ginoo, may na lang unta o mas daghan ang akong mada padong sa impierno kaysa malangit. Di ka mo ron din ipapili taros Ginoo sa atong pagpamalandong, asa man ka gustong musubay, daan sa impierno o daan sa langit. Kinsay musubay sa daan sa langit. Sa kamot. O kamo din tanan? Mayo kayo. Sige. Atong suwayan. Niingon si Kristo, ang daan padong sa langit, kay gipangutana man siya ni San Pedro, matay ito, Santo Tomas ba ito ng utana, Lord, jutay rabay maluwas? Ang tubag ni Kristo, paningkamot mo pag subay sa dalan sa langit. Kay sultihan ko kamo, ang daan padong sa langit, sigpit og lisod. Daghan ang misulay, apan jutay ra ang nakalahutay. Ang daan sa impierno, lapad og sayon, og daghan ang mipili sa pagsubay niini. Kamong tanan din usa mo sa mga misuway. Ano ba ang imong hunahuna, gusto kang musubay sa daan padong sa langit? Apan iniglahutay, pareha niya mo atong himalikas kayo ba nga ang iyang sala, kada gid siya simana mangumpisal niya, ang iyang sala kanunay, namalikas ko padre, namalikas ko niya diha si kong pakumpisal diha Santo Rosario, murag mafamiliar na to nako iyang tingog.
Padre, akong katapusan kumpisal ni atong niaging simana sa may mga sala, nakapamalikas ko, Padre. Ako na sang matimanan, inigingon na sa, bendisyon niya ako, Padre, ako na, mauna sa nintingugay. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Ang katapusan akong pangumpisal, Padre, usa na kasimana ang milabay sa may mga sala. Padre, nakapamalikas ko, Padre. Nadugay na kong pinaminaw niya, mga katuluting ito namong encounter nga nakadungog ko niya na ko, sige lang yung kagbalik-balik ka na. Siya, Padre, di yun ako mapugan, Padre. Di ko kapugong. Kaya ako mga anak, Padre, mga siaw kay istanan, Padre, mga badlungon kay istanan, gahi kay mga ulo, Padre, di ko kapugong pamalikas. Naku, ilisi lang kong laing pulong. Sa sus, Padre, malipkas gid akong baba. Naku, ala, sige, butangin nila nag-packaging tape ang imong baba. Nas may pag di na lang ka magtingog sa kalain sa dako tanaw na ka, sige, tahian na lang na imong baboy sa kasakit sa dana, Padre. Sige sa siyang reklamo. Naku, bitaw, ikondisyon ang imong hunahuna nga di na jud ka mamalikas. Nga ang una nimong buhaton, din agyog ka manugo sa imong mga anak aron di na ka masuko. So, sige, Padre, salamat yung kay Padre sa imong mga advice. Ako ginang sundon. Ako kana gyud, imintin ha mga usak simana, di jud ka mamalikas. Nya ayaw gyud panugo aron dili ka makapamalikas. So, sige, Padre, nya pagdayon na akong hatag yag absolusyon, human akong hatag absolusyon, barog na siya nya. Kanang Santo Rosario, di ba sikit man kay na ang pultahan sa gawas. Nya ang ablian na padong mas gawas. Ana. So pag igot sa iyang giludhan, pag igot dito ko din sa pultahan kay mo mugawas na siya, giablihan man des taga dito sulod. Pag ana nahasarasa siya, pisti ba yaw? Nako, ato ana. Nakadungog yung kuwa. Nako na, mao pa kay pagsaad, wa kaabot 1 minute, pisti dayon. Nga naman, wa lagi in taon makondisyon ang una-una. Na lagi slahutay. Mo na kamo ni isas kamot ka na. Isas kamot kay mo subay mo dan na ambot lang. Sige. Basahan ninyo ang Roma 12, 1 verses 1 to 2. Romans chapter 12 verses 1 to 2. Sige, kinsa nakakita na? Romans 12 verses 1 to 2. Ano? Kita na mo? Ha? Sige. English, basa ka no. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Awa, unsay gi-advise ni San Pablo? Ingon siya, ayaw mo pahiuyon. Do not conform to the standard of this world, but be transformed by the renewal of your minds. Aron ang ato kunong lawas, atong ika-offer ngadto sa Ginoo as a pleasing sacrifice. Kana ba ang atong lawas makapahimuot sa Ginoo? Sige, lingiay mong tupad. Na kumusta ron imong lawas nakapahimuot sa Ginoo? Ingna nalipay ang Ginoo na imong lawas. Kanang magpa-color ka sa imong buhok. Masama na, makapahimuot na sa Ginoo o ni-conform ka sa kalibutan. Kanang mangiskis ka o mamadli sa imong kilay, nagpahiuyon ka na sa kalibutan o sa Ginoo? Kalibutan. Kanang imong papution imong naong, bisag brown, nya lahi kay color ang imong bukton o ang imong bagtak sa imong naong. Mura na nung kag masakiton. Unsa man na, nagpahiuyon ka sa kalibutan o sa Ginoo? Kalibutan. Kanang bisag giuban na imong buhok, di lang gid nimo pakuluran kay natural ra gid imong buhok.
Unsa man na ni pahiuyon ka sa kalibutan o sa Ginoo? Payuhan niyo. Kanang manglibak ka, unsa man na? Kalibutan o Ginoo? Kalibutan. Kanang maningil kag utang, na kalibutan na o Ginoo? Ayo kay bao dai mo. Kanang mag-short kag mubo kayo kay nindot kay kag legs. Sana kalibutan o Ginoo? Nindot man sa tanawon. Kanang magpakita-kita ka sa imong dughan nga lawom kay kanal. Unsa na? Kalibutan o Ginoo? Na kay bao na mo daan. Napay daghan, dinala nato mensyonon kay bao na mo daan. Pero ang pangutana, wa ba mo magpahiuyon sa kalibutan? Nakaron, unsa man dining daan padong sa langit. Ang una gyud nga daan padong sa langit mao gyud ang pagbiya sa sala. Biyae gyud ang sala. Bisag unsang sala, biyae. Mao gyud ang number 1, turn away from your sins. Kinsa ninyo dinhi ang way sala? Tasa ka mo. Pulos mo sadan. Pariha ta. Sige, tagaan ta mo og 3 minutes. Diya sa imong tupad. Pag-sharing mo, unsang mga salaa ang imorong dapat biyaan. Okay. Unsang mga salaa ang imorong biyaan. Sige. Go. 3 minutes. Di alas imong tupad. Ay lang ay kusga kay makadungog niya itong pikas. 3 minutes ha. Igumas 3 minutes. Ako mong suroy-suroyon. Natog katubag ba mo? Unsang mga salaa ang kinahanglan nimong biyaan? So, last 1 minute. Humana ni mo, suroy ko. Huwagan ni mo ikasir. Impierno mo gritso ha. Last 30 seconds. Unsang mga salaa ang kinahanglan na nimong biyaan? Na. Time na.
So, musubay na ko dire. Tana na koronane. Yari ay. Ang sala akong biyaan, Father, ang kining mapahitason o dili magba papire sa kuang asawa usahay o sa akong anak kaning yaw-yawan ako. So siya kuno, di kuno siya papiri siyang asawa o siyang anak, niya sugod kuno karon, magpaulipo na siya. Tanaw na itong matinood ba? Imo hindi. Ang sala nga mong ibiyaan karon, Father, is not choosing God every day. Kanang dili pagpili sa iya every day. Kay mas pilion na mo nga kanang magunaw na sa among pag-eskwela nga wala na mo siya gi-include or wala mi nag-ampo. Ang iya sa kunong sa, kaya di niya pilion ang Ginoo everyday. Ang iya radyo kunong uyab. Aw di, sa to? Uyab to rest? Aw, sa to? Study? Di dito steady? Study dito. Si Piate ko study dito, no? Na, iya kunong pilion karon, sugod karon, ang iya na kunong Ginoo. Kan Father kanang dali ra ko masuko niya sa akong kasuko usahay magunaw na kog di mayo sa isig katawo nga gani usahay murag magampo ko nga sayang kalautan manay ako ang sala nga murag kuhaon ako, Father. Ang iya kasuko nya magunahon na kuno siya dautan. Yang isig katawo karon kuno di na kuno siya magunahon nagdautan. Abot na yung tingog dahil dire. Gaya ka na, Brad. Paningkamutan ako, Padre, hindi na ako masuko. Igo naman sa siyang nitubag noon. Kasuko dito yan. Paningkamutan sa di masuko noon. Sige. Ari-taring kilid kay di adire ang mga yawan on. Andre, ako dili na mo tubag sa mama nako, then ako na nang utrohon. Kusog mo tubag sa akong mama, amo kong ginikanan ba. Then kanang dali masuko. Andre. Mutubag-tubag ko no siyang mama, sugod karon din agi siya magtubag-tubag. Buta na anaka. Para mo sag tinuod. Kariya mabutan kig naong. La, kesa niya, buti ka, ikaw, wala. Kuan ako, Father, kanang pag-disobey sa parent, kanang pag-mahitason, o kanang sometimes kanang maglibak. Mapahitason ko no siya niya, mo disobey og parents niya, maglibak pag yun. Iya na ko no nang biyaan karon, nindota. Pagka hambugero, Padre, kanang pagka mahitason. Hambugiro siya o mapahitason. Pinisingan na to, aniwe. Akong kuan kanang anak ko ang kadalira masuko. Kinahanglan may sama ako sa atong Ginoo nga naay mapaubsanon, mahigugmaon ug maunungon sa tanan. Iyag yung gispecify kay dali siya masuko, kinahanglan ko no mahimaw maparihan lagi kuno siya sa Ginoo nga di na gyud masuko o magiusa nato tingali nga ganahan makasano wa oy sa ako pero nganong nabulit man ta sa bawo mo ngano tungod kay sawan wasa ko kibaw. Tungod kay ang atong unod
kining atong lawas, doon na ni siya gitawag sa termino sa moral theology of concupiscence. In English na siya, the inclination to sin. Concupiscence. Kanabang ang atong unod, mahilig siya. Ang iyag yung number one desire, ang sala. Kani itong flesh ba? Muna, niingon yun si San Pablo, si Jesus, niingon yun si Jesus, musunod kay muna ko, kalimti gina, i-deny gina ang mga desires of your flesh. Kanabang mga pangandoy sa atong unod, ato ginang isalikway. Nanglitan, ngandoy mong unod nga kinahanglan gwapa gyud ka or gwapo gyud ka, isalikway na. Ingna gusto ko ang imong mind ba kay renewal of mind man. Gusto ko nga dili ko pansinon. Ana. Di nako mag-make up, din ako mangiskis kilay. Di na ko paputi sa kong naong kay sigihan niya ko nilagdaig. Gusto ko ordinaryo lang akong naong. Mo na gibuhat nilang Mother Teresa, balik-balik lang ang gisulob. Hangtod namatay si Mother Teresa, mga 50 katuig gaalagad sa mga tao, maura gyud gisulob. Kada adlaw maura gisulob, pero kita, kamo, labi na mo mga babae, so, siging ilis, makabalik lang sulob o katulo siyang iso, ay di na ko ano, sige na ko balik-balik sulob na. Bisag may pa wapagigisi. Limpyo pa kay gnaw, din agyod mo balik og sulob. No. Desire of the flesh. Nasa uban ganahan gyud nga sexy gyud. Na ini ka sexy nagbayo. Kay sige siya dito og exercise para masiksi. Unsa may sunod buhaton? Ipakita ang kaseksi. Mao na lang ari na lang kutob diri ang isulob. Nya ang diri sa ubos diri ra sad kutob. Na dinisto nga kita kayo tan-awa kurba kay tanan. Nya gabot ito sa ubos, di sad kabot nga to isulob. Ari ra sa diri ari. Mao na maglakaw-lakaw diha. Daghan na kayong magto ang laway. Yang sama na siya. Skandal. Matod pa ni Kristo, kamong nakaingon nga makasa ang inyong isig katao, may paghikta na lang ng inyong liog o galingang bato o itambog mo taliwa sa dagat kaysa makaangin mo nining mga tao nga inosente nga makasala. Ana siya. Nakaron, unsa may consolation kay galisod manggitag ikyas aning sala. Unsa may gihimos Ginoo nga pamaagi aron makabuntog ta sa sala, iyang gipasayonan niya gyutay. Tanawan ninyo Book of Ezekiel chapter 18. Ezekiel chapter 18 verses 21 hangtod 20 29. Sige. Ezekiel 18:21 to 29. Ana? Kinsay mo basa? Basa. Wa na Ezekiel atara 31 or 21 to 29. English, Mother. But if a wicked person turns away
from all the sins they have committed and keeps all my decrees and does what is just and right. That person will surely live. They will not die. None of the offenses they have committed will be remembered against them. Because of the righteous things they have done, they will live. Do I take any pleasure in the death of the work of the weak? Declares the sovereign Lord. Rather, am I not pleased with when they turn from their ways and live? But if a righteous person turns from their righteousness and commits sin and does the same detestable things the wicked person does, will they live? None of the righteous things that person has done will be remembered. Because of the unfaithfulness they are guilty of, and because of the sins they have committed, they will die. Yet you say, the way of the Lord is not just. Hear you, Israelites, is my way unjust? Is it not your ways that are unjust? If a righteous person turns from their righteousness and commits sin, they will die for it. Because of the sin they have committed, they will die. But if a wicked person turns away from the wickedness they have committed and does what is just and right, they will save their life because they consider all the offenses they have committed and turn away from them. That person will surely live. They will not die. Yet the Israelites say, the way of the Lord is not just, are my ways unjust? People of Israel, is it not your ways that are unjust? Okay. So tanawa ha, giunsas Ginoo pagpasayon ang pagbuntog sa sala. Ningon siya, ang tao nga makasasala kayo, niya mo desisyon nga mubuhat og maayo, iyan ang biyaan ang iyang mga sala, dili na nako hinumduman ang iyang mga kadautan. Ana. Apan ang tao sad nga buutan, niya mo desisyon sad nga maghimo og dautan, kalimtan sa kuno niya dayon ang kabuutan. Nya iyang silutan tungod aning iyang dautan nga gibuhat karon. So importante day kay Ginoo mga igsoon ang atong matag buhat. Nga kanang imong buhat karon mutabo na automatic mutabon mupapas sa nagunang mga buhat. Nalitan ang bana nga sigig pangabit. Unsa man na dautan o dili? Karon paghuman sa 15 ka tuig nga siya dito siyang kabit, may desisyon man nga mobalik ngadto siyang asawa og biyaan niya iyang kabit. Unsa man na maayo na dili? Paghimo niya ng desisyon na pagbalik niya ngadto sa asawa niya, kalimtan dayos Ginoo ang mga sala sa iyang pagpangabit sud 15 ka tuig. Karon pag-abot niya siyang asawa, ang asawa di man mudawat. Unsa man ang buhata, dautan o dili? Kusga. So pagbalibad sa asawa, iya jong gisalikway ang bana nga nangapit sud 15 ka tuig. Kadto sang 15 ka tuig sa asawa nga nagbinuotan nga wa gid siya mangabit, kalimtan sa tos Ginoo, ibutang siya sa impierno tungod kay wa siya mupasaylo sa tao nga nangayog pasaylo. Nakaron og mamatay sila kinsa may malangit. Bana. Luuyas asawa. Wa pa kapangabit, impierno pa. Kakuha mo? Nya unsa man na? Fair or unfair? Oh, pulos gid mo yawanon.
Mo na gitubag-tubag ni Ezekiel siya, and now you see nga my way is unfair. Ingon ang Ginoo ba? Hay may unfair ang ako o ang inyo. Kay matod pa niya, ikaw nga nagbuhat og maayo, nga nagsigig sunod sa sugo sa Ginoo, unya mo desisyon nga mo sunod sa demonyo, dili day na unfair sa Ginoo, nga ang Ginoo mo'y naghatag nimo sa tanan, imong lawas, imong gikaon, imong hangin, ang tanan nga health, life, ang gahatag nimo ang Ginoo, nya adto nimo ialagad sa demonyo. Mura bang ikaw ba inahan or ginikanan, sige kag pakaon sa imong anak, ikay nagpa-eskwela, ikay nagpakaon, ikay nagatiman, naa niya nimo gikuha ang tanan, pero adto siya moalagad sa tao nga sige libak nimo, siging daot nimo, adto siya moalagad, pero anha siya mukaon sa inyo, anha matog, anha siya mangayo sa tanan niyang mga allowance, pero adto siya magserbisyo sa tao nga nagsigig daot nimo. Unsa may imo anang isulti sa imong anak? Ha? Malipay ka, ginikanan? Unfair. Kanya kung imo siyang kasaban, maingon imo anak, unfair nang imo ma. Anak ko kunimo. Nganong imo mo kung kasaban? Pero adto siya mag-alagad sa imong kaaway. O na, ang gusto des Ginoo, mubuhat ra gid tag maayo. Paningkamot lang gyud buhat og maayo karong adlaw, papas na tong gahapon. Nganuan, kay posible man nga karon na lang kang kutob kabhiuna. Kay di ka magbuhat og maayo karon, unya ending na diin nimo patay kang bata ka. Kinsa man ninyo dinhi karon ang nakasiguro nga buhi pa ugma ta sa ngamot? Kay ipapatay day nato. Way nakasiguro nato buhi pa ta ugma. Bisan gani si Bishop Chupilo Kamumot, gikan siya dito sa palasyo ba to, sa seminaryo mayor, nibiya siya dali-dali kay mumisa dito sa Karkar. Nyawa di sa Kibaw, nga dihari siya kutob San Fernando. Nalagpot na siya. Atong may, unsa tong dapita dito, atong may, nang tawgo na sa unag, Baryo Baho. O dito yung taon siya nalagpot, naroon niyang shrine diya, gibutang. Sa to, bana ni katong Vice President Leni Robredo, nag-inaugural to diha sa kanang PNP Training Center, diha sa Laray. Oy, nagdali-dali, nikuha og private plane nga expert kayo, master kayo mo, nga pilot. Kay Modritso siya ngadto sa Masbate, aron sa Bicol, kay aron makaabot siya sa dunay event itong iyang anak na diharaday siya kutob sa Masbate ni Daibra. Lipay kayo President Macapagal nga nakabisitag Cebu nya ni Ulis Manila, lipay kayo diharaday kutob sa Mount Manunggal. Nya ka mo asar ka mo ron kutob. Kadagang mga pare nga lipay kay pagkatuog kay dako kayong kulikta. Sus, waka mata. Pagkaugma gahi na. Last year tulo ka buok ang nigahi desig daanan, ang uban dihas kaliguanan. Naligo in taong pare. Sus, patay. Akato dito din kauban nga nagbike nga to padong sa tabla. Pahilti ta, bike ta, Zimba pang gito din gikan. Wakabot nga to babaw sa tabla, diara tunga-tunga. Paana, collapse na. Pagka-resulta, patay na yun. Father Suarez, 2 og tenis, tininduta mo 2 og tenis, pang championship na ni, ning kalit lang sakit ang dugan, giyayungan, patay. Healing pa ito, pertiyato mo heal. Bisan gani ka ng hapit na mamatay, matiwas gyud daw di ka nang maka-recover gyud. Kay grabe kito siya healing power. Pero basta siya patay. Muna, ang sa may importante, paghimog maayo karon, papas na ng imong sala.
Din ana sigihag hinomdom sa Ginoo. Dili na pareha ning kita ba nga perting kusuga nato musubay-subay anang mga kagahapon. Hasta pagod tong mga apo musubay pa isa. Uy, pangasawa ka na. Kadtong apuhan ana. Sus, grabe ka ito. Mangilugay ito gyuta. Naka na liwat ng imong asawahonon. Ana sungkod na gani na. I-apil pag itong mga apuhan. Labi nagdunay apuhan nga kanang kuan, ungo. Sus, ang apon ungo. Kana, muna'y nakadawat. Siya, sa tingali mo, kay guwapa man. Naging mga ungo, mga guwapa, gina. Tanawa na inyong tupad, basta guwapa, ungo na. Kabuang ba? Naanidaghan ay, hinumduman yun. Ako bitas una, nga, kuan pa ko, kadang na ako sa, kadang itong lagi ang taon nga, na-influensya sa ko sa kong mama, na siging latos. Di, ang nahitabo na ako, kuan juga ko, kanang, kuan sa ba, kanang, liwat sa kong mama, kanang self-righteous. Di gusto nga, supakon, dili gusto nga, lalison, suko yung kuan na. Kaya mo na akong mama, hilong na, ay tubag. Niya ako, kaya mo tubag, makusuna, o sa may saan ako ba? Buang-buang ka, ni malakas tubag ka din. Di na dyan ko katubag, pero nasa kong una-una, mo to pagkadako na sa nako, ako na'y Presidente Squire, sa among Legion of Mary, away, makatubag. Soko dahil ko. Ang akong image, sukad pas una, kana yun. Iso na siya, no mura na siya hawd. Na sila. Niya ako, sige na kong paubos. Pero mo lagi po na ilang una-una, lisod na siya. Perti, striktuhan na. Abisan karon ang mga lektor din mo na ilang una. Nigsod ko na ko, agas ko din ang singot. Ayay, siya. Hindi ka bang dili na bita nila masabtan nga ang akong pagtudlo, kanang kuana, kanabang tinarong ba, kanang kamater o kanang period, Nagingon, ter, daghan lagi tog period. Inigabot ka rin sulod ba? Hindi ko magbasa, hindi ko magpangadsi. Matubang na ko. Kuan. Bukan na rin batas lektor. Nganuan, kay inyong kung gisuod sa inyong unahuna, ang katong inyong image nga gipaint ba, kusog kita mo hinomdom sa nangagi, mo na ang Ginoo di gusto ana, kay siya gani, nga di gyud makalimot, iya man ganing tuyoon ang pagkalimot. Kita na noon, nga dali kayong malimot, mao naman hinoy kusog kay mo hinomdom. Ayaw hinomdom Nga, haron mas dunay meaning ang atong pagkalimot sa mga nangagi nga makabuhat ag maayo na ay ako naman ang gibalik-balik din pero may ning ato sa ning isgutan Revelation chapter 20 may ning makahibaw tani ba kay or ma-reminded tani kay haron mas ma-meaningful ang atong kuan. Mao ni ang gusto ni Kristo nga mahitabo nato nga mo lantaw tani. Revelation chapter 20 verses 11 hangtod sa 15. Lektor, basa dire lektor. Gina. Revelation 20 11 to 15. Binisaya. Ira, lektor. Ay lang ko mo patawago, di na bitataron magsigig og kama og period. Sige na, pala na. Volunteer. Bahala nagdili lektor. Sige na, kisa ganan basa. Uy. Diyan na si Sister Alfia. O ni siya ay unang mananaog sa langit.
So, Revelation chapter 20 verses 11 to 15. Ikan din ni padong dire. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono ug ang naglingkod niini. Mipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usab. Ug nakita ko ang mga patay, inila ug dili inila, nga nagbarog at ubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukhad, nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga naisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Okay. So, ang kasunod ani gi-explain ang kadtong bag-ong langit ug bag-ong yuta. So diha lang sa linaw nga kalayo. Ang linaw nga kalayo nga gitawag natong impyerno, gitawag din na siya ikaduhang kamatayon. So kita di ay kaduha di ta mamatay. Ang unang kamatayon dinhi nas kalibutan. Why exempted ana? Pulos kita moagi anang kamatayona. Pero dunay ikaduhang kamatayon kay matud pa diri ang mga patay mibangon og gihukman at tubangan ni atong puti nga trono. So ang tanang patay, bisag kato kunong tuwa sa Hades, katong tuwa sa impyerno, mubangon og hukman. Nya unsa ang paghukom? Simple ra kayo. Doon na kuno'y mga libro nga giablihan. Nya doon na sa usa ka libro nga giablihan, gitawag og libro sa kinabuhi. Nya inig abli sa libro sa kinabuhi, ang imongan nga nagbarog diri, wa gani didto, itambog dayon ka sa linaw nga kalayo. Pasabot, wa masuwat sa libros kinabuhi, namatay ka sa ikaduha nga kamatayon. O mao na to ang mao na to ang way katapusan nga kamatayon. Nya kung naa gani ang imongan sa libros kinabuhi, mo tong dad-o nakangadto sa bag-ong syudad, ang langit. Karon kinsa may mabutang diri sa libro? Sa libros kinabuhi. Kinsa may mabutang? Ang nagbuhat og maayo. So ang akong interpretasyon mao kini. Nga kadtong libro kay wa man to siya mga entry, way daghang entry. Ang daghang entries kadtong mga libro, kadtong unang mga libro, tuwa dito ang chronological order sa atong trabaho, sa atong binuhatan. Pero kadtong libros kinabuhi, ang iya atong buhatos Ginoo pinaagi sa iyang gahom, magmonitor ato sa atong binuhatan. Kung ang imong binuhatan bati, papas ang imongan. O ang imong binuhatan nindot, masuwat sa imongan. Hangtod na ginainig kamatay, inig katapusan na ginimong buhat nga nabugto imong ginhawa. Kung maayo gani ang imong katapusang buhat, nasuwat ka. Pero kung ang imo ganing katapusan nga gibuhat, bati, papas ka. Nagana tong sample. Kini karong atong gibuhat nga nag-recollection ta. Unsa man ni, maayo o bati? Maayo. Kitang tanan, nasuwat ta dito. Og maglinog karon nya muliki ning yuta og lamyon tang tanan, magdungan tag kamatay, maglinya ta dito. Inig ukab sa libro, tuwa ato tanangan. Adi mo to? Tuwa lagi kay maayo man atong gibuhat. Niya karon paghuman sa recollection. Paghuman sa recollection,
Naglinibakay mamusamtang galakaw. Gilibak man ninyo ang facilitator. Mingon mo, tuo kang pader nga nausab na siya. Wow! Ako naka-observe yung ko ana, wagid na siya mausab. Unsa man, maayo na ang inyong gibuhat o bate? Hay na maron nyo nga, napapas o nasuat? Papas! Pag-abot sa unahan, na highball man kaning tig-delivered simento, kanang concrete na, kuha man na ron diya, sige pa man nag-abunop. Na may dump truck na highball na ligsan mamong duha. Pag-atubang ninyo dito sa katong hukmanan nga puti nga lingkuranan, pag-ukab ron dari-ari, ningon man, pag-ana, kisay nga ni mo, Father Siano. Pag-ana, why Father Siano? Sige, iiksa na sa impyerno. Time senyor, nga no gutong mawa ako, ngagikan man kong recollection. Mo dito, ari dito, tanawon diri sa katong daghang libro. Ito man to ang sunod. Pag-ana, siya, alas 8:45, nag-recollection ka. Pagka alas 9:30, nang libak ka. Pagka alas 9:31, naligsan ka. Wa na kay gibuhat, naligsan ra ka. Ang katapusan, pagka alas 9:30, nang libak ka, papas. Oh, matter of 30 minutes ra gyud. Ano? Stang luya. Mana? Papas dayon. Sige. Atong himuan og istorya. Bana ka nga buutan, ang imong asawa lektor nakabit sa pare. Kana ha. O naiksi na. So karon pag kinabitay sa pari o sa imong asawa nga lektor, kay arang-arang sa naong imong asawa, yang pari, batigig naong. Pag kinabitay nila, kumusta mang ilangan? Napapas o nasuat? Nga ikaw, kay liminister man ka, nga wa man ka magnabit. Napapas? Wa. Karon, pag simba nimo, sakpan man nimo nga kanang pariay day nagmisa mao day nay kabit si imong asawa. Nasuko man ka. Di naman ka mo serve. Ang sa may nahitabo? Papas o wa? Oh, papas. Ang pare, ni misa man. Ni misa man pare. Ha? Ang sa man to? Nasuwat o napapas? ang buhat mo atong gitanaw, ang buhat ba? Buhat. Ikaw, liminister ka. Nga din ka mo serve kay kaning pariya mo ni kabit sa kong asawa. Nga nagmisa mang pari. Asa man to? Maayo tong buhata o bati? O, di nasuwat. Ang pari, nasuwat. Ikaw, nga wa mga bit, naglagot mang kas pari, papas. Ang nagliktor, imo mga asawa. Nagbasa man siya sa pulong, sige no. Ano sa to? Ha? Nasuwat o napapas? Nasuwat! Ikaw, wa makamusimba, ni uli makangadto, perti man mo laguta. Pag human, ni balik, mangkawa pa mahumang misa, gadang kagpusil, kay may pagtablahon tanin-tanan. Imong gipusil ang pare, wa pa kahumag misa. Ang imo sang liktor nga asawa ni aksyon sa hamag nimo kay pugnan unta ka gipusil pud nimo, igo sang agtang patay gyapon. Nya sa imong kalagot gipusil pud nimo imong patay mong tulo. Karon naglinya na mo dito. Gauna ang imong asawa nga lektor. Pag anas libro, naawa. Dito na. Padong na to sa siyudad nga bago. Karon, ang nagsunod, ang pari man. Kaya ikaw, ni palayo mga kay blagot mga ika. May ratag, may impirno ni panuway ni parihan niya. Hindi, ang pari mo kasunod. Pag ukab, naawa. Ito, dito. Pag dool lang ito, pag ingon, ika kay naay mo nga, ang imong asawa ni Gakos. Uy, pati salamat. Gakos ang pari. Dito, praise
the Lord. Ginaksanay sila. Ikaro'y kasunod. Pag ukab dito, naimongan, oy, kay imong gipatay tulo ka buok. Di papas ka. Ang resulta, gilabay kas kayo. Purting kusmuras imong naong. Sige kag pamalikas, animal, pisti, inatay mo. Kamu pa'y nakasa, ako pa'y na impirno, mga buang-buang mo dagko. Sikag yaw to, gisagit ka. Kung sa may gisulti sa imong asawa o sa pare, tuloy ang ligaya. Hasta alkansihan mo. What lang? Bantay-bantay, bantay-bantay. Bantay-bantay, gimana inyong kinaiya. So, klaro kay na, sa atong gipangbasa karon, Book of Ezekiel, kalimtan ang imong mga mayong buhat, basta mo desisyon kag buhat og yawanon. Nya, kalimtan po ang imong buhat nga yawanon, basta mo desisyon ka nga mubuhat na kas Dios nun. So, kada buhat, importante. Mabita na kita din sa simbahan, tanawa ha? Na ay panahon nga ang masakiton di nakatingog. Gana ba? Ano? Kung sa ihangyo, hilugi pader. Hilugi. Nga naman, naglaom ta nga makadungog pa na. Nya, basin pa ba? Daghan na siya sa, nya paghilog na to nga nagampo ta, basin og nakaingon na siya to kay nakadungog na siya. Kay kang katapusan kuno, hindi kamatay kuno nato, kan magluya na ta, ang katapusan yung mawa is hearing. Pero ka na mga bungolwa na sa ting. Na sa mga bungol, no? Pero sagdi lang, di man sa kayo nagladaghan. Sagdain na lang nagma-impierno na sila, no? Pero, basta ka na kung katapusan mawa, adili lang sa nakay hearing ra. Ang kuan diha is the act ba? Ang isip community kay part man na sila sa community. Unsay katapusan nga buhat nga atong gihimo. Nya kay ang katapusang buhat pag-ampo man. Posible nga matakdan, maapil sa maong maayong buhat nga pag-ampo ang padung na mo ending. So naka-ending. Example, tagaanta mo example. Pagkalansang ni Kristo sa cross, dunay duha ka tulisan nga nalansang uban kaniya. Sa iyang wala ang ginganlan og istas. Sa iyang tuo ang ginganlan kunutog Dimas. Kaning si istas ming uban ba ning kuyog siya sa bugal-bugal nga gihimo sa mga Hudiyo o sa mga kadagkuan sa mga pare. Sige kung kanaog sa cross, mutuon minimog, manaog ka sa cross, Mesiyas mga ka. Niingon sa si istas, Hesus, og tinuod kang manluluwas, luwas sa ang imong kaugalingon, iapil sad mi. Si Dimas, niingon siya, bay, wa ka mahadlok anang imong gisulti. Kitang duha dinhi, nalansang ta sa cross kay sibo nis atong pagkamakasasala. Pero kining tawhana, wa ni siya sala. Tanawa, unsa man tong iyang gibuhat, maayo dautan. Okay, bao de mo. Nya iya pag yung gipunan, Hesus, hinumdumi ako kung maghari ka na. Unsay tubag na Hesus? Karon dayon, kuyog ka nako sa paraiso. Wa na hinumdumi ang imong pagkatulisan, mamawi ka, oy, suluha oroy. Kay bao kong buangon ka, ayaw kong paingong hinumdumi, kay bao ko sa imong kabuang, wa mo ingon na si Jesus, ang katapusang gisulti sa kanang tulisan, nga mao sa tuy katapusan niyang buhat, kay hapit naman sa siya mamatay, maoy gibasihan ni Kristo sa pagdesisyon, makuyog ba niya sa paraiso o dili? Kuyog, karon dayon. Mo na kita sa simbahan, na may mangutanan ako, Pader, misahan ang naghikog? Misahan ang naghikog? Saan? Misahan dili? Nasi naglingo-lingo, nasi misahan. Lingo. Sa atong canon law,
Code 1917 Code of Canon Law, di ginamisahan. Gani, dili na isulod og simbahan. Kay skandal man na. Skandal ba? Pero pag ligid sa panahon, gipamalandungan sa lawom nga pagpamalandong, tungod ani usan is gibasihan kanang last act. Milaom ta nga posible nga kining naghikog nakahimo nig paghinulsol. Muna yung unang rason. Kaya inighikog biya niyo, higot kag pisi. Di biya na diha-diha ka mamatay. Napabiya ka anay few, pila ka minutes, o napagin mo matay. Usay mo, abot pag anay kag 10 minutes, di pa ka matay, mulagom laga. Pero napakay ginhawa. So, samtang nihugot ang pisi dire, basi nagdakay, Ginoo, pasaylo ako, Ginoo, pasaylo ako, nagbasol na ko. Ang sa may katapusan niyang gilitok, pasaylo ako, Ginoo, pasaylo ako. Yang Ginoo kay nagtanaw mas kasing-kasing. Kung sincero ang iyang pagpangayog pasaylo, una siya namatay. Siguro kita nga, ingnan tong Hesus, karon dayon. Muna itong gilauman, kay ang Ginoo lagi, iyang gipasayon. Kay di siya, matud pa niya sa Ezekiel, dili ko malipay nga ma-impirno or mamatay ang usa ka makasasala. Ang akong kalipay nga magbasol siya ug mubalik nga rin ako. Muna iyang gipasayon. Iya na lang single act ang iyang judgment. Dili accumulative. Single. Kada act mo iyang hukman. Dili pareha sa ako accounting man ko. Kana accounting anak ko diyang madugay og sa una maabutan kong tagalas Gs des bangko kay totalon man nimo tanang credit, tanang debit. Nga igabot sa ending imo din balansihon, zero ba? Ug wa ma zero, nganong nilabaw man ning debit, nganong nilabaw ang credit, ala sige hana na nimo og pangita, siging pangita kay balansihon gyud. Ya imo nang subayon ang tanang interest. Ana, ang Ginoo dili. Ang last entry maoragyoy mo matter. Unsa maning last entry, evil or good? Igingong good, langit. Igingong evil, papas. Impierno. Sige, inigkis-kis nimo sa imong kilay. Unsa man, good or bad? Papas. Inigpa-color nimo sa imong buhok, good or evil? Abala mo diya. Di na lang kumusupa ka na. Inikita ni mo sa imong uyab, tinukhangay dayon mo bisag way kasal, good or evil? Papas. Nagpuyo-puyo mo ron, way kasal. Masama na, evil or good? Patay mo diya, papas mo. Kada ninyo hikap, papas. Pero magbuwag mo puyo, jadi na mo maghinikapay, niya mangumpisal mo, masabi na, good or evil? Masuwat na sad mo. Ana, niya karon kay pagbuwag ninyo, to amas pare, ni insert man dito. Ang imong asawa, ning tubay masang pare. Masaman to, ang ibuhat sa imong asawa, evil or good? Papa siya. Niya ikaw ba na, padayon man kang nahigugma sa imong pamilya, nga akatong imong anak ug ang imong iyang mama imo mangipasaylo unsa man na, good or evil? Oh, di ba kanindot ana? Simple ra kayo. Mo na kanang mga nagpuyo-puyo, ako nang ingnon. Gusto kang malangit, gusto pa diroy. Pagbuwag mo puyo, ay dili na pwede pa diroy. Nako pwede lagi na kaysa mapapas imongan. Total wa man mo magbuwag sa inyong gugmas kasing-kasing. Ang inyo ramang lawas inyong gibuwag kay kanilaging atong flesh, the desire of the flesh without God's grace, evil na. Timan ay gina. Kanang sex, evil na. Basta way kasal sa simbahan. Pero nanay kasal sa simbahan, mag-sex mo 24/7, hangtod mo di na kabangon, good na, good. Oh! Pariyara na ba? Kanang pag-drive og sakyanan nga way lisensya, evil na. Pero na kay lisensya bisag any point of Cebu, anywhere in the Philippines and abroad, okay kay na. Kung na kay lisensya. Simple na.
Yang ano mamugos man jud kag drive, nga wa man kay lisensya, nya imong koreksyonan ang LTO, ay kog dakpa kay may kay kong mo drive. Wa yu ko mabagid. Kana ganing na lisensya nangabangga na. Ako mabangga. Ingon ng LTO, bisan pag di ka mabangga, bisan ka ng ulmigas, malikaya na nimo, pero kay wa kay lisensya, dakponti ka. Maura sa naigi rason sa uban, naabit ay kinasal diha, sige malagig away, bati malagig kinabuhi, kaming way kasal, malinaon man mi, prosperous man, nagkahiusa man mi, nagminahalay man mi, sa ato pa, approve na ni Lord. Di oy, pag-sure diha. The act ang atong husgahan, dili ang inyong kanindot sa inyong kinabuhi. Kaya nga naman, ang kinabuhi, munindot gina kung magsinabtanay mo. Pero dili na nindot atubangas Ginoo tungod kay gisupak man nimong Ginoo. Hinungdo mo atong Tower of Babel. Last na lang na example. Ang Ginoo nasuko nga naghiusa ang mga tao. Kanus aman ang Ginoo nasuko nga ang tao magkahiusa? Wa gyud. Gusto siya magkahiusa ta. Pero nga naman, niingon ang mga tao, anhi na ta dinhi magpuyo, maghimo tagturi nga musangko sa langit, ug kita na'y magbuot. Ingon Ginoo, di na ni maayo da. Di na ni sila maminaw nako. Sila nila'y magbuot. Ako ni silang libugon, aron magkakatag ni sila. Kay di na ni maayo. Nagkahiusa na sila against nako. Amaro sa na ka nang magpuyo-puyo. Nagkahiusa mo against sa sakramentos kasal. Nagkahiusa against sa sakramentos Ginoo. Patay mo dia, papas mo. Niya ko ng pare, mamaligyag slat. Sama na, good or evil? Nasuwat. Di ba? O niya kung ikaw di ka mo palit. Sama na, good or evil? Papas mo. Og mo palit, good. Suwat. Nya, pagpalit ninyo, ang pari nasuwat, kamo nasuwat, ang atong parokya ni Lambo, mao na gitawag og good deeds, communal salvation. Mao na ang simbahan. Ang simbahan nangandoy nga tudluan ta nga isip community mangadto tag langit. Mo nang synod of synodality, mangadto tag langit together. Magtinudloay ta nga masuwat ang atungan, nga dili mapapas ang atungan sa libros kinabuhi. Mo na karon ato nang gipamalandungan. Kanindot sa langit, no? Amen. Amen. Sige, mamalandong tas makadiyot.